Sa mahilig og refill sa sabaw, hinay-hinay og higop kay murag kuli na makaanli sabaw tungod sa El Nino. Sama na lang nining usa ka kananan sa Bukirang Barangay sa Bunbon sa Dakbayan Sugbo nga nahubsan sa sabaw. Ang ilang linat-an nga tiil sa baboy. First come first serve sa sabaw or eat it or leave it. Kung mahotdan sanglit lisod makapangayo extra o kaning extra soup. Sosyal ang ilang pangsabaw kay mineral water o gasto na kung magpatuyang sila sa paggamit ini. Busa, musabot na lang po ng mga customer sa ilang kahimtang. Dili lang sa bukid kay pareho usab ang kahimtang sa mga nanindag pagkaon sa patag nga naglisod usab sa supply sa tubig. Budget-budgeto na lang yun. Ang tubig aron maigo o dili usab maapektuhan ang ilang pagluto. Mineral na lang among gamiton. Mineral? Oo. Yeah. Kung may mineral? Aw na, Jud. Pero sa man mas dako. Oh, mas dako na ta gasto. So dili na unlimited sabaw. Unlimited yapon sa right. Oh, kay nahurot naman ang sabaw. Kung lima ginanamang tubig diri sir kay dugay na kaya na antod karon wa mao agas mga 2 months man siguro nga.